Buntag mga kapuso, karong buntaga, atong ila-ilaho ng usa ka banda nga gikan sa Davao City. Ilado ang ilahang banda sa pag-cover og pipila ka mga kanta nga nigahin og million views sa YouTube ug Facebook. Tinguha sab nila nga pinaagi sa ilang kaugalingong komposisyon mahatod ang mensahe nga timanon sa mga tawo ang atong kinaiyahan. Let us all welcome the Farmer Band. Maayong buntag mga sir, go ahead and introduce yourselves. Maayong buntag sa tanan, mga kapuso. Buntag. Ko day si Michael, ang vocals, Michael Labra. Ako si Lawrence J, keyboard. San Paul Anthony Tabigi, lead guitarist. Yung Tabigi, drummer. Si Angelo Tabigi, bass guitar. Sir, gitawag inyuhang banda nga The Farmer kay ikaw mismo usa ka mag-uuma ka ni adto. Unsa ba ang nagtuklod kanimo sir nga magbuo og banda? Ako ma'am, dati gyud ko nga banda sa akong kulitaw pa ko. Tapos nagtrabaho ko sa pila ka tuig. Tapos niabot na po ang time na murag giganahan na po ko na maghimo og grupo mo nang nanhi ko diri sa Davao. Mo nang nasugda na mo ang grupo. Nang hinay-hinay lang. Aluyan sa Ginoo na apoy na kuan, gamay. Amo asab na hibaluan nga kining mga ka-bandmates nimo kay kaubanan ra ninyo sa panimalay ug kadugo usab. Paunsa kini nagsugod? Pag-abot ako diri sa Davao, solo lang ko tapos abot ko lang time na murag laay kay kung ako ra isa permi. Nya na akong mga bayaw na ko og igagaw man niya. Hilig pud sila nya gusto pud sila mo kuan mo tugtog mo nang hinay mig practice tapos nga anam-anam na gyud magkabuo ngod iyahang kuan igsuon pud sa akong asawa isa gusto pud siya na mo kuan apil mo nang kadugayan nabuo gyud siya na antud pulban na gyud akong lead guitar dayon isa akong anak tudloan lang na pud namo na para mo apil na pud sa akong grupo. We'll listen to your own composition and ang mensahe ni ini mahitungod sa pag-atiman sa atong kinaiyahan ug kini base sab sa imuhang experience as a farmer. Kung aduna kay kanta nga idalit sa inyuhang mga tigpaminaw nga gikan sa inyong kaugalingong komposisyon, unsa man kini ug ngano? Bahin sa kuan pakigiusa sa tanan Pilipino. Tawagan na pisto about na sa mga rebelde og sa gobyerno na maghiusa kay kung naamang guna sila perminti mag-away perminti wala gi kalinaw sa ato ang nasud. Kailan magkakasundo ang bawat Pilipino, tayo'y magkaisa, lumad Muslim, Kristiyano, dapat nating wakasan mga hiwaan at labanan. Ito ay panawagan, kapayapaan ay ating bigyan daan. Kapayapaan sa ating bayan. Sir, kaniadto ang mga local artist kung dunay kanta nga gi-compose kay maglisod lagi sila sa pagpasikat ni ini kay limitado sab ang mga lugar ug tawo nga makadungog ni ini. Karon sa digital age aduna nay Facebook ug laing social media sites kung asa pwede na madungog ang inyuhang own composition songs. Unsa man ka importante ang magbuhat og kaugalingong kanta ug unsa man inyuhang proseso sa pagsulat niini? Sa kuha isa na ma-express na ko akong kaugalingon og gibase mo pud gud nako akong mga kanta sa realidad kung unsay tinuod na nahitabo sa atong palibot. Og kaduha na ako'y mabilin pud na kanta sa moabot pa pud na mosunod sa mga batan-on na maayo na mga mensahe para sa mga tao. Dili lang ingon na pang happy-happy lang ang kanta nako, hindi napog kay tumong o tinguha na masabtan nila o gabase ra pud ko sa tinuod na nahitabo sa atong palibot. Realidad. Lastly, unsa ang inyuhang mensahe sa inyuhang mga followers ug sa ato ang mga kapuso viewers? Sa mga nag-follow sa mga nag-subscribe, ako una isa magpasalamat ug ko daghang kay salamat sa mga suporta. Kay kung wala na sila, wala pod ni igo-igo ra pod ni among kuan. Sa mga batan-on pod na gusto maghimo og grupo, ang banda dili ing ana kasayon, kinahanglan gyud siya determinasyon og tinuod na trabaho gyud siya isa.
Daghang salamat The Farmer Band ug padayon mo sa paglambo. Keep safe! Tutok lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV.